Usa ka super typhoon ang ginapaabot nga mosulod sa Pilipinas nga tawagong bagyong Uwan. Ulanon bakaha ang Mindanao tungod sa maong bagyo. Ato kanang siren sa report ni Argel Relator. Kaganinang buntag, anaa sa severe tropical storm category ang pasulod pa lang sa Philippine Area of Responsibility nga bagyo nga dunay international name nga Fungwung. Sumala sa pag-asa, sulod sa 24 oras, posibleng musaka kini sa typhoon category. Base sa forecast track, musulod kini sa PAR unyang gabii o sayo Sabado sa buntag. Tawagon kining bagyong Uwan kung nakasulod na sa PAR. Kung dili mausab ang direksyon, posibleng Sabado sa buntag, mas mukusog kini og mahimong super typhoon. Ang super typhoon ang pinakakusog nga kategorya sa bagyo. Di na mahimong isaka sa signal number 5 ang mga lugar nga direktang maapektuhan niini. Anaa sa dili maubos sa 185 kilometers per hour ang gikusgon sa hangin nga dala niini. Gipaabot nga maglandfall ang bagyong Uwan sa southern portion sa Isabela o northern portion sa Aurora, Domingo sa gabii o Lunes sa buntag. Tinaasahan po natin itong may mga kulay red. Ito po yung mga concentration ng mga moderate to heavy rains. Kung makikita natin yung diameter, no, halos dalawang region, so Visayas, Mindanao. Paglapit po nito dito sa may bandang east of southern Luzon, pwede po maging super typhoon, kaya posible po yung Visayas at buong Luzon naman ang sasakupin ng mga moderate to heavy rains. Hinoon sumala sa pag-asa, dili direktang apektado ang Mindanao. Apan makasinati og manag-umon nga kalangitan, inubanan sa hinay nga ulan ang mga rehiyon nga duol sa Visayas sama sa Caraga. Posible po makaranas pa rin tayo ng itong mga kulay blue, yung mga light rains, yung mga orange, yung mga moderate rains. And mostly magiging maulap po yung kalangitan natin sa susunod na 2 araw. Sa ginapaabot nga pag-igo sa bagyong Uwan sa Visayas ug paglandfall sa Luzon, lauman sab ang kanselasyon sa biyahe padulong sa kauluhan. Lakip na dinhi ang mga sakayang pandagat ug eroplano. Hinoon, magpagula og advisory ang Coast Guard sa mga kanselasyon sa paglawig sa mga sakayang pandagat kung isaka ang tropical storm wind signal sa usa ka lugar. Maghulat sab sa abiso sa airlines kung kanselado ang flights aron dili na matanggong sa mga airport. Delikado po yung naka-book ng November 10. So posibleng paglapit nito, may ibang lugar dyan na signal number 1 and 2 na this Monday or Sunday. Sanglit anaa pa kita sa La Nina season, lauman pa ang mga low pressure area ug bagyo nga mosulod sa PAR hangtod sa first quarter sa 2026. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argel Relator. 1. Mindanao.